Mga bata o mga anak, makasulti ba mo og I love you? Straight from the heart. Ma, I love you, ma. Pa, I love you. O bisag dili mga bata, kana na mga hamtong. Makaingon ka? Straight? Murag alanganin kay da. Nauna ko'y tudlo ninyo. Adunay giingon nga, kung dili ka makasulti og I love you straight, daghan kay mga pamaagi nga pwede kang musulti og I love you but not in words but through actions. And I read a journal entitled 101 Ways to Say I Love You. Gusto mo? 101 kabuok. Ugma patamahuman. But I chose only 5. Paminaw mo katong mga dili makasulti o di makaharong og sulti sa mga minahal ninyo sa kinabuhi. Labi na sa mga managtiayon, nay mga managtiayon dire. Mama magtiayon, yes, managtiayon. Daghan siguro na dire no. Paminaw, kari-pari ni sa inyo ha. Basta dili makaingon kuno, pwede ra gyud kang mo magdaadto mo sa usa ka lugar unya ang inyong buhaton to watch the sunset together. First tip, watch the sunset together unya maghungitanay mo og unsa man unsa minaan nyo dire, tempura, daplin kilid sa baybayon, wala maguta diri no, way sunset diri sa atoas Minglanilla. Dapit dito na, dito sa bukid. Sa kamos bukid. Oh, dito magungitanay mo. Ha? Pwede na sa inyo, ma-apply, dili. To watch the sunset together niya, maghawiran ay kamot. Ay. Oh, dili lang na siya sa manag-uyab. Batisad sa mga magtiayon. Oh, kung dili niya ninyo mahimo, sa balay lang ta. Ano na giingon nga, laing tip. Cook for each other. Maglutoanay sa kusina. Lutoan mo ang imuhang bana. Ang bana mo luto sa iyang asawa. Nagpasabot ka na nga nahigugma ka kaniya. To say, I love you, dear. O yan, magungitanay mo. Tilawi ko niya akong sinabaw, dear. Kaparat ana, uy. Pero bisag parat, lamig, gihapon ikaw man. Anak dayon, ha? Magungitanay. Unya ang kasagaran sa managtiayon ron, ginabuhat pa ba na ninyo mga tiay managtiayon 20, 30 katuig, 50 katuig sa kaminyoon? Gibuhat pa wala na. Wala na. Unsa may inyo tubag? Kahilas nimo uy mga tiguwang na tawa nagitay mga ngipon. Pagsudya uy. Mohangyo ang bana. Unsa ni tawag ninyo sa imong asawa? Unsa tawag niyo? Palangga? Sweet, honey, pakisa kubi. Uy, pagpupso doon, tiguwang na ka na yung mga apo. Uy, mausap di ay. Kung nahigugma ka, mausap. Kung sa sinugdanan pa lang nanguyab, labi na mga batanon, ganahan kay mamati. Sa sinugdanan, sweet kaayo. Di ba? Halos dili matapuan og langaw ang imuhang paris. No? Pero karon pila ka tuig sa kaminyoon, tabok sa dalan. Pagdali diya, uy, dangag kayo ka. Isa unog, dali. Karon lahi na. Mausab. So laing tip, unsa pa man? Unsa pa laing tip nga giingon sa journal, buy gifts for each other. Ihatag kaniya. Labi na katong paborito niya. House in lot there. Oh, social man. House in lot yun. Minya og dili makahatag dara ay house in lot. Laagan ka ayong ka. Mag-away na hinuon. Another thing nga kinahanglan ipakita nimo ang imong gugma sa imong paris kani para sa pamilya. Hugs are the universal medicine. Hugs, gakus. No? Ginabuhat na ninyo sa mga pamilya, sa mga anak nga to sa ginikanan. Makahag pa mo, makatilaw pa mo gakus sa inyong mga anak. Utro po ni mga anak.
Mugakos lag na ipangayoon. Nya iPhone gyud dayon. Kahilas ra. Ha? Oh, magpa-sweet tayo sa mama. Nakay parayig nako. Klaro kaayo. Ha? Ngano man nga ipakita nato ang gugma kung pura magpinaagi sa atong feelings or emotions or depende sa atong mood kung ganahan ta. Nganong diha man magbase. Lain pang tip, kinahanglan hatagan nimo kung ikaw nahigugma, hatagan nimong igong pagtagan. Tagaig time, tagai og quality time. Mao man reklamo sa mga uyab. Mga mag-uyab diri, mga batan-on. Magyaw-yaw naman din, wala na kay quality time nako. Bisan sa managtiayon, pag wala na gani time, wala na communication, labinag ka ng LDR. Kung sa ginang LDR, long distance relationship, nga ang bana tuwa sa abroad, wala na ni communicate, delikado. Diba? Padulong yun na. So, importante quality time. Kung saan man ang quality time? Kinahanglan ba yun nga manglaag pag yun ta sa SM Seaside? Kinahanglan dito magbanding yun? Dili. Bisa lang sulod sa balay, magdungan og kaon. Manimbahay, magdungan pa mo kaon sa pamilya? Naapa na? Yes, kinahanglan na siya. Magdungan og kaon pero gaana og matag usa cellphone. Paita no. Lahi na gyud kayo panahon karon. So, take note, pag wala na gani communication, lisod na. Inumdum ko sa among mga friends na magtapok mi sus, magmita ta, magbanding ta kay mingaw kayo. Pag abot sa lingkuranan sa lamisa ganaa nag-cellphone matag usa. Ingon na mong kauban, tanang cellphone surrender, butang lamesa. Mag-istoryahan na ita. Nung sa may tuyo niya to ang tapok-tapok, ug di man dahita magtabi. Again, importante na siya. Nga naman na akong gi-share mga kaigsuunan, kaya ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin og gugma. Ang atong gugma, dili nato mabuhat kay nganuman pinaagi man sa emotions, pinaagi man sa atong hunahuna, pinaagi man sa atong gana, sa atong mood. I feel like generous today, but tomorrow I don't think so. Mausap. Ang inyong gugma sa managtiayon, sweet kayo sa pagkasal pa lang. Sus, sikit kaayo. Sikit kayo pagpaso. Pila ka tuig milabay, biyaan danghag ra ka natumba sus mayra ka danghag. Kalain. So take note, mausab ang gugma. Pero ang giingon sa atong ebanghelyo, gugma nga dili mausab. Kapila gibalik-balik ang pulong gugma sa atong ebanghelyo karon mga igsoon. Gihap ninyo wa. Dili maihap kay daghan kaayo. Usa, duha, tulo, pati maunong, pito, walo. Siyam. Balikan ninyong basa pag uli sa balay. Kasiyam, gibalik-balik ang pulong gugma. Paghigugma ay kamo. Gugma ang nagtukmod. Gugma ang akong gipakita kaninyo. Kisa man yang giingnan ani, kitang tanan. Pero nagpuyo pa tanining klase sa gugma yang gipasabot. Kamoy ako pangutanon, ato ba ni gipuy-an? May tingog. Ingon siya, gisultihan ko kamo ni ini haron mabatunan ninyo ang akong kalipay. Hello? Hi! Mabatunan ninyo ang akong kalipay. Gusto mo na? Gusto. Mura magalanganin. Dili ta ganahan ana. Kalipay na gisaad na sa atong Ginoo. Gusto mo dili? Gusto. Kaning gingon nga gugma sa atong Ginoo, dili na invitation nga magduha-duha ka. Time sa wa man ko imbitar sa party.
Di lang ko moadto kay maikog mauwaw man ko, di ba? Invitation. Kung na invitation makaadto ta sa usa ka okasyon. Pero kung wala dili ta mato, that is not an invitation nor it is an request. Dili request na sa Ginoo nga maghigugmaay mo o dili hangyo ko. Dili kining pulong nga gugma nga giingon sa atong ebanghelyo, mga igsuon, this is a command. Sugo ako ning hangyo ninyo, buhata kining gugma.